Giun sa pag-andam sa mga doktor ang labing komplikado nga mga pamaagi. Adunay daghang mga paagi sa pagpraktis sa wala pa ipahigayon ng mga operasyon sa mga buhi nga pasyente. Bisan sa pagunahuna nga sa Japan, ang pipila ka mga nephrology trainees nga kinakahanglan makakat-on unsaon paghimo sa kidney biopsy nagbansay sa usa ka itlog nga nilungag. Sa mga nilungag ng itlog sa pagkatinuod, ang kidney cortex mahimong itandi sa albumen ug ang medullary nga bahin sa yolk. Pinaagi sa paghimo og biopsy sa usa ka nilungag ng itlog, ang mga trainees nakahimo sa pagilaila tali sa albumen ug yolk gamit ang usa ka dagom. Ug sila ginapraktis hangtod nga sila adunay perpektong pagbuhat tungod sa aktual na pamaagi. Gila sa 92% sa mga trainees nga ang paghimo sa simulation sa usa ka nilungag na itlog naghatag kanila og dugang nga pagsalig sa pagkatubang sa tinuod nga biopsy sa ulahi. Sukad karon kung makakita kang itlog nga nilungag, hunaw naa ang usa ka nephrologist sa pagbansay nga mapraktis sa pagtusok niini aron maandam siya sa pag-ayo kung kinahanglan niya ang buhaton kini sa tinuod. Magkita ta sa Med4Care.